Masulubong gianunsyo sa Philippine Eagle Foundation nga mipanaw na ang bag-uhay lang na pusa nga baby eagle nga gitawag nga chick number 30. Namatay ni atong November 29, si chick number 30 o 17 ka adlaw human na pusa ang itlog sa National Bird Breeding Sanctuary sa Barangay Eden sa Turil District, Davao City. Sumala sa organisasyon, November 26 dihang nakitaan na matud pa ang baby eagle og respiratory distress, lakip labored breathing ug sneezing. Bisan sa gidapat nga mga intervention, monitoring ug resuscitation efforts mibigay gayud kini. Migula sa autopsy nga gipaygayon ni Dr. Bayani Vandenbroek nga yolk sac retention o omphalitis ug ang mga komplikasyon niini ang posibleng hinungdan sa pagpanaw sa maong baby eagle. Parayon matud pa nilang sutaon kung unsa himuon sanglit istrikto matud pa sila sa pagpatuman sa hygiene ug management protocols. Nabantayan sab nga mas gaan ang chick number 30 itandi sa expected range sa edad niini. Ang chick number 30 ang anak sa mga agila nga sila sinag ug pinpin pinaagi sa artificial insemination.